I'm 73 years old. What is there to brag about? Everybody gets old. I'm not, ako may inom. Muna grabe. Ug na may akong cancer kani. Ug na ako'y kamatya-matya kani. Dili skulon. Esophagus nga medyo lata ba sa ang tinuod na sulti lang sa may naanak. Nga lang, may bawa raman mo. Pero mga taga Cebu ba, dakang salamat kay ninyo. Hibaw ko ni Walop yung nga rin. Nahibaw ko nga ang taong Cebuano. Nahibaw ko nga, kamo, sakit yun sa inyong buot mo talikod. Pero, o kanang iyong collective ni Anto, kaning mga politiko, dari. Wakina sila magtuo nga mudaog ko. So ako, ang akong partido, ang Pilipino, wala ko'y utang kabubuton o di lang sa pipila ka tao. Kingnan tamo gasa nas Ginoo. Ampingan ko na asa akong kamot para sa Pilipino. Kamong gustong muguba, if you want to destroy my country, I will kill you. If you poison our sons and daughters, I will kill you. So see you in hell. Wa ko mag-ambisyo og langit. Nakang salamat kanino.